Good morning guys. Di ami karon sa garden ni Juliana ug Melquiades Villanueva. Akong gikita ilang tanong guys nga pitsay. Guys, guys, angayan kay iyang pitsay guys. Bag-o kay lapyo kayo nya way muro medisina. Kinaugalingon lang niya nga trabaho guys. Nindot kaayo ni siya nga utanon kay way burubumba. Guys, lapad gay ilang kapitsayan. Kaya pangari, kani guys, mga sunod-sunod adlaw pwede na ni siya makuha. Puro kapitsayan pero ang kilid guys nasay pidiyos. Ilang gipalibutag pidiyos. Naga. Okay, say ganahan ani mo palit sunod-sunod si mana. Ngari lang diri kay wa ni si muro medisina. Dagang gayong kapitsayan. Ato kapitsayan nya naasay kamunggay. Palibutan. May mga tanglad. May sikwa. Dagang kayo kugihan kayo sila magwan. Dar antag iya guys, nagtuwad-tuwad. Nakatawa guys. Daghan. May sikwa, may batong sila guys. Nindot kayo ang iyang arrangement kayo ang pagka-garden. Dire. Dar antag iya guys, na maribi. Kung ganahan mo palit og pichay sunod semana ngari lang mo sa ilaha or digani mo PM lang mo sa ako nga makuha na ba unin tag-iya guys sa iyang garden Melquiades. Dapo iyang kaganasan ang ngayon sa nga ganas kay Pino. Ang kani pod guys, musunod po ni sa katong dagko. Katong sunod si man makuha ang kari po musunod po ni siya. Damo kayo sa tanom, napoy batong. Nangatay na. Kamunggay. Kisa po mo kamunggay di ay daghan. Kaya kung ganas guys, ang parayaw. Guys, may ada sila bago, may da po sila dito kauno na kasunod lang siya. Tapos yung pidiyos ay nakuhaan na pero di pa kayo sa daghan guys. Di apod say kamatis. Bago niyan tanong nga taong hinbangon na. Nilumong sa uwan. Yang kamatis guys, tambo. Tapoy agbati. Ang mga daplin. Ang daplin guys, agbati. Agbati guys, nakuha na nila. Palibot may kay ilang ka pagtanong kay ilang gi kuan ba. Nya kani agbati diri guys. Ang diri pod ay pidiyos ang kilid. Ang gawa sa alad pidiyos. Ano guys? Dagang kaayo. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe and like and comment. O di rin lang ko to guys. Guys, ilang harang ila pang pukot guys. Kay basig mabalik na guys.
Di apoy harang, nagkuan, agbati nila o, nanlantaw na. Lantaw. Ngayon kay ilang kabutang guys, kay ang kilid diri o sikwa. Katay na. Andiri po guys, gaway. Kang Milkiadis ni Guy Garden. Oh guys, dire nang kukutob guys. Bye bye.